Duha naman lang kaadlaw, magsaulog na ta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mao na ni ang pag-abot sa atong kaluwasan. Kay ang Ginoo, si Kristo, kaduha man siya moabot sa atong kinabuhi. Ang una nga pag-abot, moabot siya isip manluluwas. Unya ang ikaduha niyang pag-abot, moabot siya isip maghuhukom. So the first coming, ano sa to? Savior. Ang second coming, Judge. Asa may gusto ninyong sugaton? Ang first coming o ang second coming? Sama mo, naamang mo? Unsay inyong gustong sugaton? First o second? Di pwede ang first. Oy, kay human naman na. Ang second mo ay atong sugatonon. Human na ng first. Niya kanusa mo na niabot sa itong kinabuhi ang first coming. Ang pagbunyag nato. Pagbunyag nato, ni abot na si Kristo isip Savior na luwas tagikan sa sala. Ngano man, tungod kay matud pas unang pagbasa na ay tao nga mag-andam sa iyang agianan apan kinsa may makalahutay inigabot na niya. Ang pasabot aning mag-andam siyang agianan mao si Juan nga magbubunyag. Nya unsa may role ni Juan nga magbubunyag? Matud pa diri sa unang pagbasa, naminaw mo sa unang pagbasa, mao niingon diri, kinsa may makaharong inig padayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Mulimpyo ba? Mao na kanang bunyag, mulimpyo na nato si San Juan Bautista o si San Juan nga magbubunyag. Bunyag ang iyang sentro kay maunay mo limpyo nato sa sala. Nya kumusta man mo ron? Limpyo mo o hugaw? Gilingi anay mong tupad kablitay na limpyo ka o hugaw. Nganong di man mo manglingi? Unsa man ang inyong liog? Naigo ng udit? Nitikig na inyong liog? Lingi ba inyong tupad ba? Ana, lingi. Ang di mo lingi, di kabot ugma. Sige. Ingda unsa man ka limpyo og hugaw kay usahay god kita ra say gahimo-himo og judgment nga hugaw ta o kaha limpyo ta. Ang mulimpyo gyud nato mao gyud ang pulong sa Ginoo. Muna si Juan nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato sang misyon isip mga Kristiyanos ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Maubtan na dinhi magsigig ingon na nako mo komentaryo na usahay ang uban ba siya. Sige makagbalik-balik anang mga kabit pa diri kana mga kilay kanang naang mga kural. Ngano sige na nimo balik-balik. Wa jud ka mapuli ana. Nako, unya na tingalig muundang na mo sa pagpangural, di na ko muhisgot ana. Unya na tingalig muundang na mo kiskis na inyong kilay, di na ko muhisgot ana. Nga naman, tungod kay mga gitawag man na siyag mga gagmay o dagkong sala, vanities ba o vanities? Kana bang vanity? Pagwapa gyud kuno, pagwapo gyud kuno, vanity man na. Mao nay gitawag nato og pagsupak sa kabubutos Ginoo. Sige kitag sulti. Mao na kinsa may makaharong matud pa sa unang pagbasa. Ang makaharong kadto ra sang muputli sa ilang kaugalingon. Tanawa si Zacarias. Hugaw ang iyang hunahuna sa dihang gianunsyo sa anghel nga magmabdos ang iyang asawa. Kaya ang iyang asawa nga si Isabel, tiguang naman kaayo. Ibutang talang mga 70 na tukapin ang edad. Motong si San Juan, si Zacarias, nakaingon siya, mamabdos pa ka na.
Di ko makatuo na. Ingon ding anghel, kay wa man ka mo tuo, hugaw mang imong kasing-kasing, di man ka mo tuo sa pulong sa Ginoo, maamang ka. Naamang si Zacarias, ang kahugaw sa iyang hunahuna nga di siya mudawat sa pulong sa Ginoo, ipadayon gid niya ang iyang gihunahuna, naamang siya. Nakaron sa atong ebanghelyo, pagkatawo na ni Juan, nganlan unta nila og Zacarias, kay mo may ngan sa iyang papa, junior ba? Kay bugtong anak god. Di ba mao man ginay ato na karon gani kusog itang muhingan og mga bata, lain-lain lagngan, lain-lain sa spelling, maura ang pronunciation pero ang spelling usbon. Unsa man na? Ato nang hunahuna. Hunahuna na nato, tawhanon nga style, tawhanon nga standard. Doon na sad sila standard sa una. Karon, pag ingon nila nganlan tanig Zacarias, unsa may sultis asawa ni Isabel, ayaw nganli siya Juan. Kinsa may naghatag anangan nga Juan? Kinsa man? Ang lula, ang lolo, ang mama, ang papa, nga i-combine dayon ang mga ngan. Unang doon ay mga komedya nga ang ngan sa papa si Concordio, nga ang mama kay si Dominga, ang ngan silang anak Kondom. Kombinasyon sa sana Concordia o sa Dominga. Nasa uban katong pag-abot atong sa to Skylab, kato ba ikong Skylab mahog ba? Nasa pare gabunyag kisay nga ni Skylab. Kadto sang pag IDSA revolusyon kay mao may pagkatao angahan sad IDSA. Mga binuang nangutana ka mos Ginoo ana nga mao ba ni ang hustongan? Karon kay naa say natao atong pagbagyong Odette. Unsa kay ingan? Odette po. Yang ano nga ani unsay nga ani Hagunoy siya nga naman sa dito nagibuhat sa Hagunoy yan. Ano bang murag gihimo na lang Hinoong record sa history ba? Unsay nga ani kausyong siya nga naman sa dito nas kausyong nahimo. Giparking ding kausyong kilid sa ilang balay dito sila nag bagi ayo Ako lang, kisay nga nani, pari, isa nga naman siya. Na sa rin yung hinaon-naon, anak ni pari. Maingon sila nga, mao manggoy pagwalis pari dito sa amo, mo'y pagkatao, ani. Na siya. Siya, liwat man lagi ni pari. Siya ang kuan man na nakalitan ng asawa ba samtang nagmabdos na hatutok pare mutakod man kuno nang naong adto basta kinsa imong tutukan mutakod kuno na mao bitan nang aning ingon sila nga sige suod pare na mabdos siya napamabdosas pare niyo na pare wa oy pagkataon liwat lagi nimo padir ka ana magina basta magsigig tan-aw mo liwat manas gitanaw nabita mi silingan nga Pinoy ko kay sila. Ang asawa pagkamabdos, hilig man kayong salida ni Bruce Lee. Ang iya kaning anak, angan yun. Bruce Lee, sangay Bruce Lee. Pagkatawag yung bata, antod karon ang naong yun niya, Bruce Lee yun. Asway ninyo, sige tutok ni Spaderciano. Samtang magmabdos mo, basta lagi, ikatawa na. Liwat. Kana, kung ganahan mo aning naunga, pero basta luura sa daning naunga. Ingon sa mo, bahala lang sa badiroy. Di lang sa may gusto maliwat ni mo anak. Mo na, ang standard, niabot man ko aning istoryahan. Nya magdudag yung bana ba? Siya, ato ning ipadiin Mura ginig nakatiko ang ginida, nakatampo ginis pader ani, ipadiin Sus, pariha magdiin pare. Maingon dayon, padir, imo gining anak kay pariha magdiin Maingon dayong pare, sayop manggay ng kabaw o patiil ka na pa bang device. Di oy, atong iparipit, maog yapon.
Sakto gyapon. Siya ana masaysayop nga permanente. Di ba? Ana nang pare, mulusot gyud ang pare. Diya bitay gulang-gulang nga madre nangasaba nako ba? Nako tiray na lang tuga-tugag og pangasaba nako kay di ra ba jud ka kapiog nako pare gud ko, madre ra gud ka. Suko jud kay siya nako kay tungod lagi ni akong winalihan. Ana suko jud kay siya. Padir anong daghang isa giyaw-yaw bang ano kuno magsikog pakatawa, unsa man kuno ning ako, mura kuno kog naasa kana ganing unsay nga na kanang mga itbulaga, mura kuno kog kanang naasa kana bitang comedy bar, ana madre strikta kayo. Nako ay na lang lagi tuga-tuga diya ter kay di lagi kakalusot lagi nako. Akong komedya-komedyahan ba suko na jud kay siya. Nako na ikaw magsikag suko-suko nako, ma-in love jud ka nako. Akong gana komedyahan ba. Yan, suko gid siya. Padir wa man ka mo respeto sa imong pagkapari og sa sanktuaryo nga holy man na ana. Ay nako ay lagi ko nako lagi dili ka kalusot nako lagi. Ako gana nadugay ang madre siyang kalagot magsige siya simba kay mga mangita siya nako ba dito man hitabo sa Manila mangita siya sayop kay iya na sa konsultihan inig humas misa ikakita gud niya nako mingon na sa ay kakita nako niyang musimba mingon na sa ko niya nasa ning mangoreksyon ay ana. Sus nadugay ang madre magsige na magsimba sa akong misa nadugay magsige naman siya pangita nako makig-istorya naman nadugay nagpa-counseling siya buanga pa dil sige kung paminaw nimo na in love man ko sa imong misa. Ako ang madre nga sobra na 70 edad na in love man nako noon pag celebrate gud niya sa iyang ika-50th anniversary sa iyang religious life ako gyud ipangita nga mo'y mo misa. Na siya igsuon nga obispo. Wa niya pamisaha. Ako gigi pamisa. Niingon dayon siya, this is the priest nga nakapatandog sa akong kasing-kasing. Ana siya. Ambot laga. Buhi pa ba itong madriha karon? Unsa may nakatandog siyang kasing-kasing ang iya kunong pagka-judgmental. Ang iyang standard nga tawhanon mao kunoy iyang gi-impose nga rin ako and later on na-realize niya mas nindot gyud kuno ang humility ug ang openness kay daghan day kayong nindot nga mensahe ang imong madawat basta open ka to the word of God and to accommodate kanang gitawag bag mga sitwasyon nga sukwahi sa imong standard. Muna ka ng ginikanan na kusog ay maminaw sa mga anak, dili magsigig hukom sa mga anak, kanang ginikanana, may kaina, muatiman siyang mga anak. Lagi. Pero kanang mga ginikanan ng iya yung gusto mo yang i-impose, patay ng ginikanana. Konsumisyon yun na. Oh, tinoo dili. Kanang pari nga di yun maminaw sa sakristan, magsige ra ginagyaw-yaw muna karon diri bag-o pa lang nakayaw-yaw na sad ko. Ingon sa silang duha, nirisi. Naunay siyang wali. Bitaw, importante na kanang standard ba? Muna si Juan, angan nga Juan, hinatag tos anghel na hinumdom si Zacarias nga mautoy gihatag sa anghel si Elizabeth na hinumdom sad nga mao ni angan nga gihatag sa anghel kay ang tumong ni ining maong Juan ang meaning tig-andam sa agianan sa Ginoo. Pasabot duna ni misyon kining maungan gisunod niya angan nga gihatag sa anghel unsa may nahitabo na limpyo ang hunahuna o kasing-kasing ni Zacarias na limpyo o nasunod na niya ang gustos Ginoo na ayo ang iyang pagkaamang. Kining atong giantos nga COVID karon nganong wa ni maayo gipun-an na hinuog audit. Wap agani maayo ang COVID gilabhan na sa tang audit tungod ni sa atong pagkamasinupakon sa Ginoo. Masinupakon kusog kitang musupak-supak sa ginagmay og dinagko nga kabubuton sa Ginoo supakon gid nato. Mao na. Dito anang imong tupad. Pangutan
nakusog ka mo sunod sa Ginoo. Okay, ina. Naon tong mutubag ba di man gani mo mulingi tanawa. Supak. Magsing palingi unas na sige palingi sige palingi. Sige na, lingi be. Sige na. Ay magsupak-supak god sige na. Lingi ba? Hoy. Kanang di mo lingi, madayunan gina, di na gid mo kalingi ba? Bantay lang yun mo. Di na ta kamaong mulingi sa atong mga silingan, labi na karon na magani uban, di gyud maikog sa silingan. Ang sin nga nilupad, kawaton pa gyud. Usan ang buangon mamundag ko. Kita din sigitang pa-charge ang mga cellphone diya. Gasto ta ng krudo perting daghana na tong gasto para maka-charge lang mo cellphone. Daghan kay ni claim diri, padir nawa akong cellphone. Samtang ga-charge gikawat. Ang akong charge sa itaw nga power bank nawa tuo na taong luha na kung anong imo masang gibiyaan apongin adiha biya-biyaan man sad nya minyo ra ba na kumao bitaw na ay nagbiya-biyae kana power bank ra gani na unsa nakagbana nimo imong biya-biyaan tanawa di ba hurot yung bank ana bang di kita kamaong mutanaw sa panginahanglan sa silingan. Dini mo ingon ang uban padir, grabihan ang imong gibuhat oy kadaghan anang ga-charge dia, dibayad na nako love offering. Siya ni offer nako panagsara kay wa ginay love ng mga naunga. Nya sag mapugos, hulgan lang sag piso, yaw pa. Sige pa, love offering mo yan. Mura ra magpilay gihog piso. Kaniging ako mga sasing boys din ay mo kumpiyansa na maniid ba yan ni-report na ko Ingon siya, padir, kana ba siya? Ilang gitimanan ang sinina? Siya, kana ba siya? Nako ngano man siya, wa ba yan na muhatag og love offering? Nako, nganong kasiguro man ka? Siya, dito man ko, niya giingnan man to ni, kanimi ito si, saan nga Shim, ate, ilam ng tawag ko ate Shim, sila nga, giingnan man nga, uy, imong love offering. Ning anak ko nung adto, iyo ko nung gitanaw, ni anak ko nung adto sa kanaganing sa box, kanang love offering ba? Gidok-dok pa kuno kay para murag masud, murag papel ang gihog isa. Pero wa man koy gisud pa der, gidok-dok lang. Mga bata, aptik ang mata. Mga buangon ko na mga bata, dali ka nagkapasiplat. Kaya nga naman, mao sa na ilang buhat. Anak hugo, kay mo charge pa po na diha. Anaon din nila niya, dok-dokon ba aron kunuhay purag papel ang gihog kay moongot biya ng papel mga pakon aron mo hog hapak-hapak sa kuno to katong babay nako binuang siya na tanawa pa din wa gina mohog nako mo mga buangon jud mo dagko na mao na diha nya nganong gibuhat man nato kay mitan-aw tas panginahanglan sa atong isig katawo nanginahanglan og charge maka-charge pero isip pare mas nakakita ko sa tinuod nga panginahanglan ang atong pagkamasinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Siging puyo-puyo, wa magpakasal. Wa ka mo magsupak-supak ana, nya mo simba ra ba? Nya napag ingon ako, padir, bago mingi kasal sa huwis, pwede mi blessingan nako mga buangon mamong dagko. Nganong nagpahuwis man mo, wa man mo dinhi magpakasal sa simbahan, nga inighumas kasal sa simbahan, legal man na og sakramental ang epekto ana. Nganong tuar man mo legal, wa may sakramental. Isa, mahal man ko dinhi pader. Mahal ko no dinhi. Kinsa may gaingong mahal dinhi? Kana ra sang imong mga silingan nga gusto yung mukaon panahon sa kasal. Kaon ang giko na inom ang gihunahuna ana. Wa gid na maghunahuna og sakramental og legal ang dinhi usahay ang pari og di man permanente di gyud mi mahataga gamayng pagkaon dinhi sa nagpakasal di mo kahuna-huna ana ang pari gigutom sa sige mo kaon nitog litson wa mo kahato diri bisag tiil na las litson niya pag yun ang love offering nito taga-alam ninyong 250 nga inyong gasto nito tag 200,000 nga buangon mo. Nakapahungaw na dyan ko sa kong gibati.
Bitaw ang ako lang ba kanang ayaw sa taon may pasanginli nga ang sakramental mo'y mahal. Barato kayo ang sakramental. Barato kayo. Basta di lang ka magpada ni anang gitawag og tawhanong standard. Standard las Ginoo. Giun sa pagkasal si Maria og si Jose, way gasto. Wa gyud gasto. Oh. Nga naman importante ang sakramental. Unsa may ilang gipreparar, way hikapay. Si Maria ug si Jose sinayuran pero way hikapay. Gilimpyo nila ang ilang kaugalingon aron ini kasal nila limpyo sila. Pero karon daghang nagpakasal, dagko pa kay gasto, dagko na kay mga tiyan. Nindog na ta.